May ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhi sa Pilipinas. may kasakit. Napagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. Kasarangan nga kasinatian. Lalo tili kong lap. Sure ka? Pagkasalita ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nakota. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasingkasing nga dalit kanin. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga magkahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdanta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag singan nga Rosie. Dear Priscilla, suki ko ninyong tipaminawan sa radyo o online streaming. Sa mga sama na kong OFW, makahatag yun og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi ug kasinatian isip usa ka OFW. Naaghat ko paminaw nining maong programa gumikan sa akong pag-umangkon nga tigpaminawan gyud niini. Iya kong giagni nga maminaw sa mga programa kay makarelate ko niini kay usa man lagi ko ka OFW. Ug mao kadto nga naaghat ko pagpada sa akong sukalanon. Ako day si Rosie, OFW sa Qatar. Sakit na sa kubo-kubo, uy. Ay, parihas lang ba yata ini, uy. Laliman si kagpila ka oras og duko sa pagpanay. Ay, paita biya taon aning pobrita, uy. Antos lang gitag maayo. Antos sa kagamay sa income. Mao. Uy, Rosie. Nakoy nadunggan ba nga na ako no i-hiring para Qatar? Mao ba? Unsa may gi-hire nila? Mananahi. Ha? Ay, mga play ta ana, Berna. Ay, interesado ka? Oo, uy. Kana pa nga atog yung expertise ang gi-hire nila. Bitaw no. Oo, uy. Dili na ta maglisod, ana. Sigurado nga madawat kita, ana. Bitaw sa. Hustogit ka, Rosie. Sige. Suwayan na tog apply. Sige. Asa man ta mga play, ana? Ay, ako sa itong pagutanon akong kaila, ha? Nga nagbalita na ko, ana. Sige, aron atuon dayon nato. Mag-inquire ta kung unsay requirements, ana. Sige, Rosie. Inig-out na to, ron. Diretsohon to na ko akong kaila. Tuon na ko. Unya, teksi o tawagi dayon ko ha kung unsay balita. Unsa? Mo abroad ka? Ay, nagplano pa gani ko. Ikaw saan ko makareact po ka, sobra rapod ka ayong mo abroad na dayon? Ay, unsa pa maday na? Nagplano na gud ka. Ingon ka nga mga apply ka. Kana kay nakahunahuna ka na. Interesado gud ka mo abroad. Oo. Ang kuno nako. Interesado gid kaayo ko. Kay lisod na kaayo din uy. Gamay ra kay sweldo. Kapoy kisig panahi tibok adlaw.
Oh, wab ka maana na. Kadugay na nimong nanahiya. Karon pa ka mo reklamo? Unsay karon pa ni reklamo? Kadugay na nako sigig mo, nga kuwangon na gid ang atong kita. Sa tibuok na kong kinabuhi isip mananahi og RTW, wa gyud uminto ang income. Ikaw sad pakyaw-pakyaw ra sa nang imong trabaho. May lagna may lagwa. Oh, pero Rosie, naningkamot baya ko ha? Wa baya sad ko magpabaya. Ay o lagi. Wa ba ko moingon ba nga pabaya kang pagkaamahan? Gusto lang kong muasinso sa kinabuhi, Jurel. Akong gisuginlan ang akong bana bahin sa akong plano pagpang-apply sa Qatar. Medyo nasagmuyo siya. Nakalitan siya sa akong kisulti niya. Nasabot na ako nga dili siya uyo na ini. Apan hugot ang akong desisyon nga masuway ko pagpang-apply. Mamasin ko nga madawat ug adto na sa Qatar manarbaho. Hinaot ka nasabtan ko nimo. Huna-huna managko man gina nga tong mga anak. Paeskwelahon man gina nato sila. Onya, kaya pa kaha nato na kung anhira ko din himanarbaho? Labi na kung mo college na sila. Oh, ako na lang mo abroad. Ako yung mga apply. Pwede raman sad ba? So ayig pangitag hiring para sa gawas. Kung gusto ka, sige. Ikaw na larga sa gawas sa nasod og adto na ka manarbaho. Kay para na ako dili gid ta mo asinso dinis Pilipinas, Jurel. Dili na to mahatagan og maayong kaugmao ng atong mga anak. Ako yung mga apply. Ako yung ngayang mularga og dili ikaw. Ikaw ang angayng mahibilin sa mga bata, kay inahan ka. Basta, ayaw og dayon og pang-apply, ha? Onya, anogon kaayo ang kahigayunan. Sakto kaayo kay ang gihire nila mananahi. O pasok kaayo ko, ana. Tukay na ba ako mananahi sa kumpanya sa RTW? Imposible sad kaayo, oy, kundi ko madawat. Basta. Ayaw pa dayo na nang imong plano. Ako yung mangidag ka-applyan para sa abroad. Carl, Joy, pagdali mo. Maliit na mo sa klase ninyo. Yes, Mama. Uy, Pastor Ray. Joy! Mama! Dali na, Joy. Mag-toothbrush na ta. Ako yung next, Papa. Ako na yung mag-toothbrush ni mo, Carl. Kay si Papa ni Inday, Joy. Dali. Kinahanglan na sa kang mag-practice nga mag-toothbrush nga ikaw ra, ha? Kay big na baya ka. Okay, Mama. Dali na, Joy. Sige. I-holding toothbrush on. Smile. Okay. Sige. Brush your teeth na. Up and down stroke only, ha? Open. Okay, Mama. Yay! Daan namin ni Baby Joy yung toothbrush. Yay! Faster na, Kuya Carl. Kay, adto na to sa school. Oh, Papa. Wow! Kamao man dayon si Kuya Carl, oh. Kamao naman ka mag-toothbrush, Kuya. Good job, anak. Sige, Rose, dali anak. Kay, ako na silang ihatod sa skulahan. Okay, sige. O nya, iniglakaw ninyo. Mugi ka na lang sa ko para mo trabaho, ha? Daan pagit ko. Naguna-una naman kong daan, ana, nga dili katungtan sa imong bana. Maolagi, uy. O nya, ikaw, gitugtan day kasi mo bana. Na, utrosad, di mo sugot, oy. To ara. Mauna hinoon ni Ron. Parehas day tang duhaan, eh. Dili tugtan sa mga paris. Maulagi, oy. Naglalis gud hinoon mi. Kami kay hapit sad. Miingon man siya nga siya na lang ko ng mga play para abroad. Nung ka nga ako'y mo abroad, kay inahan ko no ko, ug ako kuno mo ay angay mahibilin sa mga bata. Hinoon, sakto man sad na. Dili man na ikalimod. Laan na ta diha nga ang inahan gyud ang anging mo at iman sa mga anak. Pero depende man sa na sitwasyon kod. Pananglit ang asawa di ay mo inaida kong oportunidad
o kay gayunan nga maka-abroad. Nganong dili man, di ba? Maog yun. Kadaghan na dihang mga babae o asawa ang ni abroad, bahala na. Nakadesisyon namang yun ko nga mularga ko. Dili ko mo patuo niya, uy. Tumano na ako ang akong plano nga mo abroad. Bisan pa man, supak ang akong pana ang plano na akong pag-abroad. Apan, dili kini makapausap sa akong desisyon nga mularga ko sa laing nasod aron ato nga narpaho alang sa akong pamilya. Mga kasama, atong sundan ug mapagpaminaw ang laing sumpay ning suwatampo ni Rosie dinining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini ipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHB Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertodaso. Ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Reganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.